RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Aniyan sa miyong lagad sa kangin na Trifon Morales. Kung akong pasultiho, no? Asap kita. Always say a prayer, mga kaisunan, ng atong pag-ampo itong unahon. Atong pagpanalangin nga ito sa itong labang magagahom. Thank you kay Lord sa mga grasya nga mong gihatag ka na mo. O sa tibok kalibutan nga mong gipangandoy nga magmalinaw na kini. Salamat kay Lord. Salamat kayo. O ako sa shout out sa kanito si Chairman Marsing Masayon, Bradix Marsing Masayon, sa MIGC kung Mactan Island Joggers Club. Kumusta kamuntanan? Maayong pagpaminaw ninyo. Salamat kayo sa inyong paghatag o pagpaminaw sa DYHP. Kanamong tanan rin na pida. Thank you kayo sa mga listeners na to sa MIGC kung Mactan Island Joggers Club. And then, natusab ni Ryan Yuson. Kumusta? Dahil tapos Lapu-Lapu City, og sa kong amigo sab, si Montor Tatoy, Konsihal Montor Tatoy sa Lapu-Lapu City. Kumusta kamuntanan? Diya sa Panganan Island. Okay? Mayong pagpaminaw ninyo. Bueno, ang suwat tampo karon na itong hatagan o pagtagad, no? Pinada kinis usa ka lalaki. Magpatago lang siya nga Dado. Kinigibawatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Dado. Kini nga akong problema, bahin ni sa kong asawa nga may problema lagi tao sa mata. Kung nga ano na problema ako niya akong asawa, no? Inaniyon ako pagsugod ng mga pangitabo, ha? Nagkumpa niya ako sista. Indot kay kanta na. Ay, gusto. Haril ako kanta sa kong cellphone. Kanilang karaoke. Bahalag di kayo madungog, pero maon lang niya akong kantahon. Pili nagkanta. Kani. Oh, kini, marag paborito kini na ako sa una da. Si Victor Wood. Oh, Victor Kahoy. Kani, A Poor Man's Roses. Kani ka na, be? Dara. Larga. Ito yung play, be. Na. She must make up her mind today. What you have or to hold. A poor man's roses or a rich man's gold. Which with scallops and gold. Hey, me late to gave her heart. Dong Dado! Ay, asa na sa podcast banyo? Narato niya, day, oy! Ano nga, maligo ka? Oh, kailangan kaya akong lawas o di makaligo, oy. Nya, huwag mo kitog. Ay, sus, oy, ano mang gudi ay good, oy. Na, ikaw, ngita mo ka madaot imong lawas taon? Ay, pahuway sa, oy, katong sa kamay ba, para malilaks imong lawas taon? Di madaoy, lain ka ayo. Pilit akong lawas, lain ka ayo. Kung sabi ka orasan na uli gabi, Hapit naman to nahayag, dong. naunsa, wari ka matugtog dito, bisa ginagmay lang. Daghan mga namilar, good. Kauban ni Tiyo, bas, yung trabaho. Dugay din ang uli. Dugay, nagbaraha pa man. Ang mga anak na itiyo. Ako lagi pakatug kay straight baya sila pila kagabi nga way tug. Ay, sige, pahuway lang sa oy.
Nakatuog sa. Nya, kaligo lang yun. Human ka makatuog, okay? Oh! Ay, naku, natuog ka. Ligom lagi ka. Na, di ko makatug kay lain kaayo nagpilit akong lawas. Di jud ko katug ato. Karon makatug na ko ron kay nindot kay akong paminaw. Ay, stilan, ginoo ko ni mo lilani. Abot sa kawit. Taon sa bitaw kay. Priscilla man to. Ang Priscilla, bitaw. Bitaw lang eh. Nangita yung kang problema sa mong lawas, Ay, dahi. sabad di ito umakaano. Hala, ikaw, God. Sige, matug sa ko kay lamit na kay akong paminaw. Mao ni akong problema sa kong asawa. Bisag way tuog, baligo, gyud. Firmi gyud na niyang buhaton taon. Kay lagi, matod pa niya. Dili siya makatuog og magpilit ang lawas. Lainan siya. Unya. Ay, tay. Kumusta naman mo nga ni Dado? Okay raman kay may tay. Kaluoy sa juice, tay. Maayo. Anak, maning kamot ngayon. Kamo, tay. Musta mo dito, tay? Naglisod in taon. Weather in taon mi dito. Si wider, tay. Usahay makakaon, usahay dili. Ginoo ba yung taon yan? Kana, anak yun na, tay. Dili gani maningkamo, tay. Pas mo, yun tataon usahay. Nakabausap na. Sa baslan ha, mo asawa. Tawas iyang uyo ang taong namatay, tay. Tabang-tabang taon to atiman sa mga namilar ba or mga taong manlimos dito. Maubahawa na gayon. Hinahanglang mo tabang. Asikasuhon ang mga angayang asikasuhon. Mutabang sa angayang tabangunon. Iyon na, kining may ingon mo ginaan natin, pero nikaon na ka, ha? Kaon sa diri. Anak yun, pakanon ang angayang pakanon. Dali tayo, kaon sa diri, kay bro, gutom yung kay ka, anak gina. Correct. Sa kang presidente Digong pa, correct. Kaon ka. Kanon ka. Pakanon yun ang kay pakanon. Dali, reskusina tayo. Tatay ka doy. O niya, nanlabay tao mga adlaw, pila ka adlaw, nalubong ang uyuan sa kong asawa, o nalipay sa kukay, makapahuway sa tao na kong asawa ba? Di na siya musig pamugaw taon. O niya? Tay, dali na mo. Dong Dado, dadanas tatay dilis kusina kay mamahaw ta. Dali tay. Anak yun. Ang dahon yun. Ang dahon kay nabayay mga tao nga manggiulawon. Dali. Sabi kayo niyan na mo, mga panuhom diha. Noon sabi kayo, gutom na ba? Dali na. Nahirag yun ni mukaon ka nga gutom do, no? Kaysa mukaon ka nga busog. Anak yun na tayo, anak yun. Bitaw tayo, unsa may diferensya, Debe? Dako kayo ang diferensya, kung busog ka, niya mukaon yun ka, siyempre, dalira ka mabusog. Pero gutom ka, o mukaon ka, dugay yun kang mabusog. Tinuod yun na tayo. Pero ang klaro yung kaong diferensya tayo, no? Kanang busog nga mukaon o kanang gutom nga mukaon taon. Dako kay diferensya kay kanang busog nga mukaon pa, gamay ra kay tagasto taon na. Pero kanang gutom nga mukaon kang dako ang gasto. Tinuod yun na dong. Maog yun na tay. Gutom yun ka no? Yosa, Karon gutom kay ka. Yosa, anong nahibaw bang ka? Pero dako kay ko gasto ni mo, God. Bukot kay ito. O niyan, labay mga adlaw buwan, wa na nako papauli as tatay sa probinsya lang, kay murag tanaw nako, nakauyo naman siya dun sa mga taon. Kaya murag nanambok po na kong tatay. Pero ang akong asawa... Nado. Ngano tayo, kapitay? Kana bang imong asawa? Ngano man tayo? Usa ba? Naibog na nako. Ha?
murag nakabantay ko na. Naibog ba tingali na akong imong asawa? Dasa, ano tao maibog ni mo? Murag mangidhat man ako kung matanaw sila. Sure yun Ay, lagi. Nausam ng asawa mo eh. Naginuton mahinuon ko nga katigulang na ako. Tatay, di tingali tayo. Murag tayo mingan na siguro pag tanaw ni mo, kapirat siya siyang mata. Dili, oy. Kaduhagod mo niya, kaduhagod ko niya kidhati. Mo ba tayo? Bantayan ni mong asawa, ha? Kay kuyaw ka na iyang style na. Murag, murag bagrak. Bisan kinsa. Kay bisag ako nga tigulang na unya iya pag yung ugangan. Uy, kidhatan man ko. Tay. Mangunay man. Daw di ko makatuos gisulting tatay nga ako kunong asawa taon, naibog taon siya. Naibog niya nga akong asawa, purbida. Mao to nga sukad adto. Ako nang ipanidaan ng mga lihok sa akong asawa. Unya? Oh, naman lagi ka diha. Dong nagigda pa man ka diha. Wag kay duty ron? Kuan, kining naligo na sad ka. Oh, kay ngano di ay? Di na ko ni mo pa kaliguon, ani? Di ba, nga ako ba nga, murati bukad lang mo kang nikigatubang sa cellphone niya, karon ligo ka. Bitaw dong ay, murag lain bitaw ako nabantayan sa akong mata dong. Murag mukurog, kanang mukurog siya kalit. Mau ba? Nya, di na ko mapugngan nga murag mukipat gyud ang akong usa ka mata. Kaning sa tuon ako ba? Nayo kaniya ba kabantay ka? Uy. Mo nga murag magidhat ka no? Ha? Katuriging ng tatay tuting, nakasulti siya di maayo taon ako nga murag magidhat ka niya. Huh? Sa gisulti? Kidhatan lagi ko no nimo siya. Pag sure, oy nga lugutong kidhatan man ako siya. Ingo man siya nga, naunsaw ko nung taon nga, doon naman kay ka, ugangan ko nun ako, ugangan ko nun nimo, naibo ka kay mangidhat ka. Uy, di gitaw na tinuod no, taka lang na siya. Mao lagi, di na kalikayan dahil kay mura magyug kag magidhat oh, naitanaw na ko nimo. Karon lang gani oh, mura magidhat ka na ko, oo. Ay, ambot ani dong, oy ngano ka ni siya no, di gid nako siya mapugngan ay. Mao na diha, resulta na sige nga nako nimo nga bisag wa kay tuog no. Ligo ka, ato na ipa-check up. Ha? Gidaan ako siya sa doktor taon, aron ipa-check up yung mata taon. Resulta gini sa itong niya, pero niya maligo ni. Murag, pasmado ang iyang mata ba? Unya? Awa, unsa na ha? Wadi ko masayop sa. Ay. Pasmo yun imong mata. Murag na pasmo kusog ba? Mao nang murag mo piyong og kalit imong mata, kanang usak mata nimo ba? Mapiyong lang kalit, di nimo mapugngan. Matod pa taon kung permiho na nimo. Nga kuya ko nung piyong na hangtod sa hangtod og di na makabuka ng usa ni mata, maparalyze na. Yun sa umay na ako, dong ako lang taptapan ng usa na akong mata. Oh, mura sa gagwan ay ka na. Yun sa lagi ni nako, nga di man gid ako mapugngan. Sagdi lang, maana ra ka na madugay. Kahak, bayaan yun eh. Wala tayo mahimo ana. Himo mo gyud ang sayop. Sa danaan bitaw ti ka sa una nga di maligo kay pasmo ng mata kusog. Mapasmos kusog imong mata. Gahi mo kay nya karon. Saan ni mo ana be? Oh, bahala na ni. Bastang importante, wa pa ko mabuti. Asa ka, oy, nag-ilis man ka. Oh, di ba nanangin naman ko mo day? Ha? Maunsa? Pato ko pa rito ni, kay ang birthday karon. Dako mo sa gikay. Nya gamay ra man ko siya bisita. Wa mo ko magsulti na ko, ana. Si mo ako to, patakam lang ka, oy. Wa, bitaw. Hahay. Oh, wa mga pilog kilikira tro imong utok da. Kay wa man kakainomdom di ay. Beyon sa man ko na akong tubag sa imong pagpananghid. Mitando kay mo ka, oo, dong. Ah, imposible. Posible nga, ikaw rin gisulti na. Nahibaw gyud ka nga kung doon na kay lakaw, di mahitabo nga dili ko mukuyog. Aw, wala man lagi ka musulti nga mukuyog ka. Mao nga dili tinuod nga nananghid ka nako. Sige, sige. Tugtan ta ka, pero mukuyog ko, kay basig lain na imong lakaw. Lain ko taon ta na. Mukuyog ko eh. Para wag yung ilali sa ako na siyang ipakuyog silang parito ni. Aron makaingon siya nga, dili binuang among lakaw ba? O niya? Mo ni ilang paritunin ni mo dong? O de.
Dako man na ilang baydong no, nya nindot pagid kaayo. Abroad nas Pritone taon. Ikaw dong, kanus amang kamo abroad. O wa palay kakulian no, dugay na kung may abroad ay. Wa man gani siguro nga bag-o na kong uli ta karon. Kay kami baya taon nga na Pritone nga mga abroad ta taon. Unya nga no, kamo dayon. Tugodi mo. Ha? Ano ako may mong pasanginlan? Di ko musugot? Musugot ko, mo abroad ka, oy. Ay, musugot lagi ka, pero lain akong kadlokan. Unsa di ay? Ikaw! Ano ako man? Ha? Ngano dado? Ano ako may pasangil ni mo yung sa may labot na ako? Ay, kanimulan ni. Bimutana ka unsay imong labot, ha? Karon maingon gyud ka nga wag gyud kay labot. Pero, og mularga ko, mahadlo ko nga doon na kay labot, nga mukuyog ka na ko. Ano mo kuyog man? Ang kuyog baboy makay ka. Ano si kuyog baboy? Di ba ko kalakaw, wag ka. Sumagod. Tanawa, ha? Karon, no? Ha? Kuyog ka na ko CR. Muadto ko CR, kuyog ka. Di hara man sa kusgawas, good. Sabari ay, nasigawas ko taon. Pre, to. Oy. Na, gitawag ka, oh. Pretone! Pre! Happy birthday, pre. Lamat, pre. Ako na asawa, pre. Ganun pa kani, pre. Oh, no, dumayo. Lani. Hello, Lan. Hello, Tony. Oo, Kumusta? kadiyot. Tony Sama Montana. ni, ganun doon na may kinidhatay. Ah, Oh, sa Ay, buti pa patay. sabot ani. Nga na ako'y wa may bawi sa inyong kitaguan, Ay, ha? patay. Tonyo? Kining... Unsa man gyud? Karon pa may nagkita og balik aning Tony, di ba, pre? Unsa? Oh, nanasad ha? Imo na sa kikidahatan ng kumbana? Unsa man gyud uyab mo ka ato? Kabit ka ba niya? Mare. Pagsulti. Kuan, Mare, kanang... Ayaw pag-akal, pre. Kay kitang duha ang gituntuan eh. Mare, kuan, Mare, nasayop ka, Mare. Nabuta ka? Huwag ka kabanday? Na, gigidhatan niya nga kumbana. Unsa may buti pa sa butana? Yun na sila sikreto, di ba? Dili, Ay, paminaw sa ayaw pre, ha? na lang, pre. Ayaw na lang. Konsididor man ka, oy, sa imong pagkabana. Ha? Ha? Pamauli mo sa inyo, oy! Tonyo, dali! Saan gani? Kasi nga nagbabugnuan ko ng babihana. Saan ba? Relax, Nitso. Saan? Pero tingwawa na mo kay labihan taong sukwa sa asawa ni Pretone. Tungod lagi kay kidat-kidat ang matas kong asawa taon niya kidatan ko niya sa akong asawa ang iyang bana. Wasa nga ibaw nga sakit taon to sa akong asawa taon. Ay bida. Nanggawas lang yung taon ang mga bang mga bisita kay Portimong sa baa. Gipanabi man siyang asawa nga bigatla ko no taon akong asawa. Kay bisan pa kuno og buhi pa kuno siya hasta ko buhi pang iyang bana mangitag laing laki akong asawa. Which is di na tinuod taon, oy. Karon nasuko na hinuon niyang asawa. Unsa man ako, unsa man akong buhaton taon na ni, oy. Palihog, tambagi ko nyo. Simple ra kanino, pero labad akong kung kamoy pasultihon, dado. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Kini si Dodong Dado, Ate Pres. Dado. Mahitungod ni siyang asawa, Ate Pres, nga maligo o bagkuang stog ba. Karon Una. niabot ang higayon nga nagpirat-pirat yung mata, kay daam yun na ipikto dang wakay tug. Maligo ka, maom ginigingon sa itong mga katigwangan sa una. Ay, pagligo ko kung wakay tug. Kay madaot gini Pero yung mata. nga naman gulyat ka ng doktor sa mata, imong pagtanon. Di bitaw sila to. Dili man, di man kuno wa man kuno'y diferensya, wa kuno'y kuan kung maligo ka nga kuan kagtug, no? Pero ang atong kuan karaan nga mga tao, may mga iyo kaligo kay kuan kagtug, imong mata. Katog yung ay pagtug kay basa imong buhok, kay mabuta ka. Dili, maupaw sa kuno ka, o niya, mabuta. Ambot lang, uy. Tinuod ba ni? Unsa rin kasulti ana be? Kadang mabuta, maupaw nya. Be. Maligo ka, basa ang Maligo buhok. basa ang buhok be. Tinuod na, bang? Saan mo Ikaw may katigo- pagkaraan tao, man ka, bang? Sa mo katigwangan kanang dili gud mi pakatulugon sa among mama. Mao Basag bitaw nga buhok. pananglitan Basag buhok. o pananglitan og uwan-uwan dili kay kusog. So pwede ra kag muguwa sa bahay kay manguha og kanang pagkaon sa mga hayop. Pagpamdungon din sa among mama og silupin ang Oh, para dili mabasa. Ang kanang taliksik, magkahilanat, Oh, maputubo. para dili mabasa, Oh. unya pananglitan man gani og mabasa gyud kanang hisuan mi sa among mama og kanang lana bitaw sa lubi ang buhok. Hisuan unya
trapuahon og maayo kanang abuton jud nga mauga kay di gud may pakatulugon og basa ang buhok. Pero kanang ako karon kun palitan mataliksikan, no? Maligo, Mo inom di ba? ra ko dili. Minom ka tubig. tubig, butang na ko asin. Mao bitaw na. Asin ba? Mao na sa mga taguang sa sauna. Oo, ano? Inig-abuti mo panalitan gikan kay eskwela, inig-abuti mo basa ka, inom tubig. Lagi. Nya abutay asin. Nya kaon og saging. Mutuo di ka ako, brag mutuo ko ana. Mutuo sa kuha tipres, mutuo sa kuha na tipres. Kanang sang bagong kasal na tipres. Kanang bagong kasal. Unya ini kabuntag. Ignore ka ay pagligo kay hunsuyan ka. Tinuod. Daanan ang mga bana Tinuod. kanang primerong gabi sa kasal, ang mga bana dili paligo na Oh. ugma. Oh? Kay hunsuyan ko na tipres Sabay magkurog-kurog. kuan mo, kana magkurog-kurog. Magkurog-kurog kuno nga iya. Mo ni hunsoy. Mura ma paralyze. Mura di ko vibrate. Ansuyan, ana, Ansuyan. Oh. Ato hunsuyan. Sako na natibawaan gani Goliath kanang bisan gani kanang sa mga laki nga ingot kanang ingot atol in English no kanang gesture of masturbation sa mga laki dili gani pwede kuno manghunaw ikaw man. Oo. Yan ang bunog kayong kamot. Dili kay kanang makakuan once ka maka-exert Bunog kang kamot ba? once ka makakuan kang kusog nga magkuan ka sa tubig mapas mo lagi mo pong sa kakaraanan. Ay ba? Oh. Ay sa kadiyot sa. Sige, basahin niya be. Ang pangutana to niya niya gulat kay perting sukwa sa asawa silang migo. Kidhat lagi. Oo, ay sa kadiyot Kato sa. pa Naswerte ati pres. dili ka na bang magpirat-pirat o kanang mag-inana ang pirat. Nga naman na. Ang butang Ko, paspas-paspas hinungdan ka tong Wa ko naligo. itog. Wa ko nitog perbe. Nyam ligo. Oo ba? Ang kung eksakto kag tuog. Nerve na, uy. Nerve ito na. No, ni mo, Tumbarar ni mo nagkurog. kuan kanang vitamin B1, B complex. Ori mo na na. Doon na yung sa among gulat kung magkiriw-kiriw ang mata, no? Kana makakaon, may kanang, hebaw ka sa probinsya na may daghang butong. Oo. Namang ko yung gagmay pa may bata nga, mga on may butong ka ng tagak. Unya, tanaon gani nga, murag doon na kanang Kaon sa ilaga? kinit-kita sa ilaga. Lugag sa lubi. O, bisag wa na lungag, basta na yung murag kinit-kita sa ilaga. Dili mo pa kanon sa mga mama kayo, magpirok-pirok ko ng mata. Ganasalin sa ilaga. Lagi ko, no? Pambit. Pero katong ako ba, nakakaon ko kanang buga Salin sa sa una. Kanang tais ilaga. Ay, kalait. Ano ka Adoy! Tinuod ay. Makapatay ko na pero wag ko matay the rest mo nga pero gaba lang. Tinuod ay karon kuyawan naman ta pero sa una kanang Dili kayo ito itis ilaga. dili kanang kuwang bes bugas ba ti pre ba kanang mga kuwang bugas kanang mga minus kita sa kaon. Di man nimo makitaan nga dunay hugaw dito sila nya diretso nimo glunod. Mais mo ba atong kanon? Diretso nimo glunod. Nalungag nimo. Nya nakaon nimo hindi mo. Oh niya pas tibugol ba kay sa una magbuhat ko kanon. Tibugolon mo nako karon kuan. So dito sila pagkaon ako ti presos. Lami man ka ha. Lain lang giglami. Ano man yung bugasan gulyat, sudlan din ilaga. Isod basta ro. Nga abi-abi sa asa. Di ba nagkasurog na, may taron, may sirado. Dili ka Mga abli. ilaga nga itong dago. Katong mga Tingali na abli. minyak ba? Minyak, Minyak. oh. Oh. Naabli, tingali niya. Basta, mauna siya. Pambita. Pambit, yung gibam. Panultihon 17, versikulo 22. Ano ba? Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Ano ba? Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Atrasta. 17, panultihon, verse 9. Kung buot kang higugmaon sa katawhan, pasaylua sila sa ilang mga sayop kanimo. Ang paghandom sa mga sayop makabungkag sa panaghinigalaay. Ang buto sa butaan ni Goliath nga, iyadong explicar nga, dili ang tao to tinuod nga nangidhat, tinuod nga hinungdan, tungod to sa diferensya sa iyang mata. Kumahimo, kay suod mo managhigala. Kumahimo para magkauli inyo mayong pagkahinigala ay, inigadto nyo, doktor, pwede mo nyo ipakita dito ang resulta. Kay ang akong isulti po na ni Goliath, nga diretso gyud mo sa doktor. Kung naaatas probinsya, atong doktor ito Goliath, may pinagsunod nga, doktor sa mata, doktor sa dunggan, doktor, dito na naman ng doktor, o na maestra pa iya tanang, grade 1 ka to grade 6, sarap tudlo. Kanang, ipagkita ang doktor 1, ma-refer ka mo sa eye doctor. Tinawag na. Kanang, kuhaan man Goliath, kung ang doktor bitaw sa mata na may ENT. Ang doktor sa mata, mo na optal.
Ophthalmologist, matara, pero kato iente, damang dolo. Daran, Bantadong kanong Ilong. tutunan, aron magkorean, kung unsay dapat angayang imnon, angayang tumaron, angayang ihaplas, angayang ilimugmug, unsa pa. And then, para magkaulit yung mga ninyong panag-regalize sa inyong amiga, pakita siya resulta sa pagpakonsulta nyo sa doktor. No? Dili, pakidhati lang niya ang iyang amiga. Kidhatan ka, wala siya. Ay, katong Sana kami, kayo buto, ay, katong kami ate pres, wa mo ko kibaog ng idat, masiya. Ano man? Masigam sa piyong-piyong maghangos. Salamat mo, panagating talaman yan. Kung ako ay pasultihan.